Madayaw na buntag sa tanan. O kaadlawon pa baya? Madayaw nga kaadlawon sa tanan. So, luyo sa mga bagyo kagahapon ug hantod gaina kagabii, nagpadayong kita nining atong kasaulugan. Sa walay makapakgang o makapaundang kanato sa atong pagtuo nga kining pagsimba bisag og lisod mo mata sa kadlawon, importante kini alang sa pagpalambo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mga igsuon, daghan nga kahitabo sa kalibutan. Apan atong pahinumduman ang atong kaugalingon karon. Nga niini nga kalibutan, kita usa ka artista lamang. Ug aduna pay mas labaw kanato, way lain, kundi ang atong labing gamhanang Dios nga mao'y direktor nining salida sa atong kinabuhi. Kita mao'y bida, siya mao'y atong direktor. Mao kini ang mga gipadayag ug masabtan nato makuha nato sa atong mga pagbasa karon nga nagahisgot sa duha ka maingon nato nga mga notable persons. Duha ka mga gianak nga adunay importanteng papel diha sa istorya sa pagpangluwas. Sa unang pagbasa, nadungog nato ang sinugdanan sa kinabuhi ni Samson. Nakaila mo kang Samson? Nakaila mo? Ako, nakaila ko. Amot lang ako. Ang Ebanghelyo usab sa laing bahin, naghisgot sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Kana, sigurado ko nakailagid mo. Kining mga tawhana sa ilang istorya nga atong nadungog, importante ang ilang papel diha sa pagpangluwas sa atong Ginoo. Ug magdala kini kanato sa pagsabot nga ang realidad sa kinabuhi nato nga mga tawo naisulod sa usa ka malangkubong plano sa Ginoo. Ug aron mas masabtan nato kini nga punto, atong tan-awon ang pipila ka mga detalye nga gisulti sa Biblia bahin sa ilang mga kinabuhi. Kay diana aduna kita makita nga mga similarities ug mga differences nga makatabang sa atong pagpamalandong. Una nga punto ang atong tan-awon ang ilang similarities. Sa ato nang nadungog, silang duha, si Samson ug si San Juan, gianak sa mga inahan nga dugay manganak or tan-aw nato nga murag baog na, wala na untay tsansa nga manganak pa. Gani naabtan na sa taas nga pangidaron, wala pagihapon manganak. Apan sa kalit lamang nahimong nagmabdos ug nataw kanila kining duha ka mga binuhat. Silang duha ginaingon nga pareho nga wala makaila og modesty aside, no? Ingon pa kaning duha ka mga binuhat, si Samson ug si San Juan, murag wala daw makaila og barbershop. Tungod kay tag-as ang ilang mga buhok ug nagpabangas sila. Apan adunay mga rason ni ana mga igsuon. Sa bahin ni Samson, gisulti sa anghel nga ang iyang hataas nga buhok mahimong factor sa iyang pagkatao. Kay kung familiar ta sa iyang istorya, kining pagkataas sa iyang buhok nahimong factor nga mabuntog niya ang mga Filistihanon, maluwas niya ang nasod sa Israel tungod kay magpabilin ang iyang kusog kung taas ang iyang buhok. Sa bahin ni San Juan, gituyo niya nga mahimong maintain niya ang murag kung sa ato pa nga pagsabot sa atong pagsulti, wild look, taas ang bangas ug murag yagit tan-awon tungod kay mao kana iyang role samtang nagasinggit siya sa kamingawan o sa disyerto nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Apan atong tan-awon nga silang duha pareho nga giila nga napuno sa Espiritu Santo bisan katong anaa pa sila sa sabakan sa ilang mga inahan. Kung sa hospital pa,
Moingon kita nga, naay katong lisod na bitaw nga, murag ingon ta nga, delikado ni nga bata. Gitawag ni nila nga, blue baby. Nga sa paggawas, murag patay na kay luspad or murag blue ang iyang color. Pero sa ilang duha, lahi usab, maingon kita nga, matawag nato sila nga mga miracle baby nga nataw tungod sa milagroso nga paagi. Ngadto kita sa ilang mga kalainan or differences. Si Samson maskulado ug kusgan kaayo nga tawo. Samtang si San Juan usa ka balaan og mapamalandungon nga tawo. Si Samson usa ka manggugubat o warrior ug siya ang nangulo sa iyang katawhan batok sa mga Filistihanon. Sa laing bahin si San Juan dili siya manggugubat, dili siya warrior. Usa siya ka matawag nato nga balaan nga propeta. Usa ka spiritual figure nga nagapuasa siya sa daghang mga panahon, sa daghang higayon sa iyang kinabuhi. Ang iyang kinaiya diha sa kinabuhi kanunay siyang maampuon ug maalagaron. Silang duha atong tan-awon, bisan kung adunay nagkalahi-lahi kanila, pareho ang ilang napaingnan nga kamatayon. Kanang kamatayon, kung pamilyar ta siyang kinabuhi, sa ilang mga kinabuhi, ang kamatayon nila, usa ka maduguon nga kamatayon. Una, si Samson, namatay nga natabunan sa mga bato sa templo, samtang iyang giguba ang maong templo. Samtang si San Juan, namatay tungod kay siya gipapugutan sa ulo. Mga igsuon, unsa man ang gitudlo kanato niining duha ka mga personalidad sa Biblia ug mismo sa atong una nga pagbasa ug sa ebanghelyo karon. Naklaro nato nga wala na gayud sila damha sa ilang mga inahan nga matawo pa. Apan kay natawo man sila, tungod kay nitabang una napakita ang Dios sa iyang gahom diha kanila. Ang pangutana, gusto bagid kaha nila ang kinabuhi or klase sa kinabuhi nga ilang nasinati? Masigurado nato nga wala kini nila literal nga gipangayo sa Ginoo nga Lord, mao kini among kinabuhi. Literally wala na niya gipangayo. Gusto ba nila nga mamatay nga ingon og sama sa nahitabo kanila? Kung atong tan-awon, natural kanato nga mga tawo nga ang ilang kamatayon dili gayud murag maganahan nato nga mga tawo. Dili kita gusto sa usa ka maduguon nga kamatayon. Gusto ba nila mabuhi nga ingon ni ana nga mahimong sacrificial lamb kay kana mo'y ilang papel sa ilang kinabuhi? Definitely, normal kanato nga mga tao nga ang gusto nga mabuhi kita nga gusto nato nga yano lamang, simple lamang, ug wala na mga kalisdanan. Kana bitong maingon nato nga malinawon nga pagpuyo. Apan mga igsuon, aduna bagad kitay hold sa tanan nga butang sa atong kinabuhi. Kaya ba nato nga mulikay or mupalayo sa papel nga gitagana kanato sa atong Dios? Usa ka importanteng butang ang mitumaw karon alang kanato. Hilabi na diya sa pagtuki nato sa kinabuhi niining duha. Unsa man kini nga butang? Openness. Pagkabukas sa plano sa kabubuton sa Dios. So in this life, we must expect surprises from God. Because the one who will give directions in this life is God
Himself. Siya nga adunay malangkubong plano alang sa tanan, siya lamang ang makasulti kanato sa angay natong buhaton. Nga sa ato pa, niining kinabuhi nato, kita mao'y artista nga adunay mas labaw pa, nga nagdirekta, naggiya sa atong pagsalida sa kinabuhi nga gitagana kanato. Ang nakapait lang mga igsuon, kay kung magampo gani kita usahay, murag magdiman kita sa Ginoo. Unsay dapat niyang buhaton, unsay dapat niyang ihatag kanato. Nga magdiman kita kaniya, unsaon dapat niya kini mga panghitabo sa giyera, panghitabo sa mga kagubot, kung unsaon niya ang mga lain-lain nga sakit, pananglitan kining COVID-19. Magdiman kita kaniya, unsaon niya ang mga problema ni ining kalibutana, nakasagaran ra ba, kita ra mismo nga mga tao, mao'y nagbuhat o hinungdan sa tanan. Mga igsuon, usahay, makalimot kita, o dili kita makahinumdum, ka kita nining kalibutana, gibuhat sa usa lamang ka magbubuhat. So ang ato unta mga pag-ampo, dili ingon nga mo ingon kita, Lord, mao kini ang buhata. Kundili mangutana kita, Lord, what do you want us to do? Atong hinumduman nga siya ang atong Ginoo o dili kita. Usahay lagi sa ako pang giingon, malimot kita ni ini nga kamatuuran. Ug mahimong makigdula kita no sa atong mapag-ampo, murag we are playing games nga musulti kita nga, Lord, ikaw na bahala tungod kay mao man ang akong gusto, paigui kini. And we call ourselves, we act and we talk and think like God. Karon kining duha ka mga personalidad, si Samson ug si Juan, nagatudlo kanato sa usa ka butang baliko nako, openness. We must be open to the will of the Father. We must expect surprises from God. Bisan kung dili kita ganahan sa mga gusto ipabuhat, sa mga sorpresa nga moabot sa atong kinabuhi, tungod kay parte ka na sa malangkubong plano sa Ginoo. And we have to do it all. Bisan kung kita dili dayon makasabot sa plano sa Dios ug magduha-duha kita sama sa nahitabo kang Zacarias sa atong ebanghelyo. Masunod gihapon ang iyang kabubuton. Mao gihapon ang nahitabo nga natawo si San Juan. Bisan kung nagduha-duha, maunang naamang si Zacarias sa atong ebanghelyo. Karon mga isuon, nining ikaupat nga adlaw sa Misa de Gallo, ato untang hinumduman, nga mamahimong mahinungdanon lamang ang atong pagsaulog sa umaabot nga Pasko, kung si Jesus ang atong Ginoo. Atong dawaton nga siya lamang ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga siya lamang ang atong ipakaginoo, dili ang bisan unsang butang, dili ang atong kaugalingon. Mao nga sa ato untang mga pag-ampo, hinaot, ato siyang pangutanon, Ginoo, unsay gusto nimo nga buhaton ko? Ug hunungon nato ang magdiman kita nga moingon, Ginoo ko, buhata kini, buhata kana, alang kanako. Mga igsoon, kung siya ang Ginoo nga magbubuhat nato, siya ang mas nahibalo sa makaayo kanato. Siya ang mas may control kanatong tanan. Busa, ablihan lang nato ang atong kaugalingon. Kay ang Ginoo, siya ang atong Ginoo sa tanang sorpresa. Kinsay bida ni ining atong kinabuhi, tinuod kita. Apan kinsay direktor, ang Ginoo lamang.
dalay ko ng Diyos hangtod sa kahangturan.